So, mayong hapon kanatong tanan nga niya dinhi karon sa tibok pwersa sa Catholic Faith Defender sa Diocese of Tubilaran. O niya, ato sa nga ang tanan nga Catholic Faith Defenders nga nanaba agatong mga kanang National Catholic Faith Defenders pamodron uban sa atong spiritual director si Father Darwin Gitgano. Muabot to siya karon kay diya may daghang mga tubig dire niya. Salamat sabta sa management sa City Square nga itigaan tag libreng kuryente nga gipahilo na ta gibutangan ta og area gyud no nga parkingan ra ba ni nga technician sad no o nga maintenance atong salamatan nya tagatangin ninyo kay naas pa Darwin mohatag tuog kalang mensahe po sa itong pagtuon. By the way, ako na yung i-acknowledge sa atong amigo nga pastor, si Pastor Darwin Butlay sa Assembly of God. Nauban may ganina sa radyo. Nga, waman siya kasakyan, akong isakay. Nga, gunit siya maayo kay basit niya akong itambong. Pastor Darwin Butlay, lamin, ang mugat, naman niya ito. So, mana itong ipakita nga ang communism mo itong i-prevail. Managlahi man na itong pagtuon, respetuho na ito. No, may son. Nya, diya may daghan na itong mga tao naglibutan niyo. Ang daming mangutana, basig na may pangutana diya. No? Si Darwin Butlay, ato ning pangutanon, ay lang sa, kay basig mahiglan man si Archie Angiles, nanapon. Orag, gamay na kayo diferensya nilang Angiles, no? Kaya ang atong iskutan karon, unsan man ang atong pagmahal o pagigugma sa atong labaw nga magagagahom karon kay Cristo man. Viva Cristo Rey! Ito ba? Viva! Viva Cristo Rey! Karon makapagpadayag sa pagkahari gyud sa atong Ginoong Jesucristo o sa atong kalendaryo, sa atong simbahan. Karon gyud ang katapusan. Ugma magsugod na ang ihap sa atong lakaw sa Pasko kay angat naman og Disyembre, no? Pangaji, no? Sa siyam ka adlaw, no? Sugda na sa ipailuna na. So magsugod-sugod na og decorate sa tuwang Pasko, no? Unya kay ga-escort man ta og pagkahari. Ano, dinhi na to karon kung unsa pod ang pagkahari nga atong giila si Kristo. Kumusta man? Hari ba nimo si Kristo? Unsa man ni kinaiya ni Kristo nga gibasa sa ebanghelyo? Oy, ang gibasa sa ebanghelyo mao gyud ang ato na gigutom, gipakaon, giuhaw, gipainom. Hastang simpula kayo ang ipakitang ebanghelyo, no? Mao dito'y guidelines nato nga mauban nato ang Ginoo dito sa langit, no? Ang pagpakigsuod, paghigugma, pag-alagad nato sa atong isig kataw. Mao di ay to'y guidelines sa atong Ginoo. Oy, magsige tag-ampo, sige tag-simba, daghan kay tag mga kurus sa atong balay, apan ang atong batasan o kinaiya. Oy, dili man si Kristo naghari. Kinsay naghari? Ang imo mangyawan ong buhat. No? So kinahanglan aron maghari si Kristo nimo, unsay buhaton? Ang guidelines kadto diay gingon pagatiman sa mga masakiton, pagbisita sa mga nabilanggo, nya pagpasaka sa mga dili kaila. Unya dili kaila, dili rabapasakon. Hoy, narong. So kinahanglan sundon tong guidelines. Karon, kinsa man ang inahan sa atong Ginoo? Kinsa man? Kailan mo kinsa? Ginoo si Santa Maria. Karon, kini si Santa Maria mao gid ni kanunay giatake, gidaot sa mga dili Katoliko. Kay lagi dili gid sila mutuo ngano nga kitang mga Katoliko mudangot mangayo panabang sa mahal natong inahan Birhen Maria. May bawon mo na ko, ha? Kana si Father Darwin usa na ka deliverance or exorcist priest. Kung nakatanaw mo sa mga videos niya, mahadlok yun ang mga nasudlan og espiritu, daotang espiritu ba? Kana bang nayuwaan
kanang mga layawaan kung mga di na gani ang deliverance team nga Hail Mary full of grace, hoy, 50 intang muswakit ang mga layawaan. Maulang anuman, tungod kay ang ngalang mahal na Biring Maria, usa-usab ka, gisulti nila nga mahadlok, makuyawan, maglagot, masuko, dili sila ganahan. So, daghan usab kini karon, no? Kung naa sa Genesis 3:15, adunay usa ka babae nga makig-away. Unsa karon? Makig-away sa kaliwat sa iyang gianak. Kisa may gianak sa mga babae? Si Kristo. Unya, hangtod yun sa hangtod, I will put an enmity. Magkaaway yun ang babae ug ang kaliwat sa babae. Nya, kung sa may mahitabo, mao ni karon ang mahal nga inahan Biring Maria kanunay gyud nga giatake sa mga laig tinuoan, no? Atong pagpahinumdom ayo gid ninyo kalimti nga ang atong Ginoong Dios nga labing damhanan ang iyang pinangga ug mahal kaayong bugtong anak si Ginoong Jesucristo iyahag yung gisalig giintrigo sa iyahang inahan. Kisa may nga atong kisa may ingan sa inahan ni Kristo si Santa Maria, no? Ang atong Dios amahan ang iyang pinanggang anak disalya gisalig ang iyang anak dito kang Santa Maria. Iya kinsa man tang musupak-supak, kinsa man tang magsupak-supak, no? Sa atong inahan sa atong Ginoo, gani ang atong Ginoong Jesucristo wa man gani ang atong Dios misalig man sa iyang ina sa kang Santa Maria, no? Nga tanawan ninyo kadto di ay mag-guide sa mahal nga Biring Maria, paminaw mo okay na nakadtong mag-guide sa mahal nga Biring Maria naa di ay niya naglihok ang Espiritu Santo. Naani nato mabasa sa San Lucas 1:40. Kung sa may gingaw dito, pag-abot sa mahal nga Biring Maria, pagbisita sa ato nga Santa Elizabeth, oy, Santa Elizabeth ba? Miulpot man agtiyan sa bata. Unya, ningon ang si Santa Elizabeth, pagkadungog ko gayud sa imong tingog Maria, miulpot ang tiyan sa akong bata, miulpot. O, siya mingon, napuno sa Espiritu Santo. Mingon siya, bulahan ka Maria, bulahan usab ang imong gisabak. Tiyaw mo na. Nagdaig si Santa Elizabeth nga napuno sa Espiritu Santo sa Ginoo. Napuno. Nya nagdaig. Nya kinsa man tong mga wala magdaig sa mahal nga Biring Maria. Mao toy wala maglihok ang Espiritu Santo nila. Unsa ilang gihimo? Gidaot tinuod nila si Santa Maria. Laing punto. Oh, mao na kay kaliwat man lagi sila sa bitin. Mao na nga kita mga Katoliko sa kinsa may labaw nga nahigugma sa mahal nga Birhen. Kita bakahang mga Katoliko, presidente ba? Negosyante ba? Ang labaw gayud nga nahigugma ni Santa Maria walay lain kadili matugnan ang iyang gugma si Kristo gyud ang atong Ginoo. Labaw siyang nahigugma sa mahal nga Birhen nga naman iya gutong mama iya gutong ipakamatyan ganita ganita kaliwat ang iyong dugo nga galatay ni Kristo, dugo ni Santa Maria. Hebreo 2:14. Ha? Mao na nga gikan sa dugo nga naglatay sa mahal nga Birhen Maria, mapoy dugo nga naglatay sa atong Ginoong Jesucristo. Ug mao nay angayang hinuktukan Hebreo 9:22, walay pagpasaylo kung walay pagpaagas og dugo. Unang Pedro 19, gipasaylo ta tungod kay gipaagasan ta dugo. Question,
asa man gikan og dugo si Kristo nga iyang ipaagas dito sa Kalbaryo sa dihang nagbitay ang atong Ginoo dito sa krus. Kisa man dugo ato gikan sa cross, Dugo ni Maria. gikan intawon to sa mahal natong inahan, mao'y gigamit sa pagpadagayday og dugo aron kita makaadto sa gingharian sa langit. Kay ngano man nadawat nato ang grasya sa kalawasan. No? Mo nang hinungdan nga ngano ang mga Katoliko nahigugma gyud sa mahal nga Biring Maria. Kinsa ang gihigugma ni Kristo ato sab nga higugmaon. No? Ang mo na nga gitudlo gid ni Kristo, gihigugma man ni Kristo kaaway. Nga inyo kadili manigugmaong kaaway inyo mangdumdan nga ang kinaiya sa pagdumot kinaiya na ni Kristo, kinaiya si Yawa. Be, kamo para pong tanon? Kinaiya si Yawa. Oh, mo na dili na kita magdumot kay kinaiya na si Yawa. Nya, nagatuon nimo mga Katoliko na galibot karon, malangit nimo anak dumot-dumot. Di mo malangit anak, alkansi mo magdumot mo. Mo na kinahanglan nga atong pagkakatoliko undangon nato ng pagdumot-dumot. Kay unsa may gingon sa Mateo 5:44, bulahan kadtong gaampo sa iyang isikataw ngano mailhan nga siya anak sa Dios. Mo na nga kung naa si Archie ayon niya dumti iampo ninyo si Archie Anidis. Oh, yan sa Anidis sa mukhang iampo dong na iampo nga si Anidis ninyo. Uy, sakto karon unsa may sunod na itong buhato mga Katoliko at sundugo na itong kinaiya sa mahal na Birhen. Kay pwede mo ito magrosaryo. Ako na ko'y rosaryohan. Oo, na ko'y rosaryohan. Nga unsa man si mahal nga Birhen Maria ni Antos Basewa Gantos mga puta mga Antosod ta mo na itong mo na mga laing tinuruan kaniya ang mo diskusyon si Darwin Butlay pastor na ba sa Darwin Butlay? Nawa siya pastor Darwin Butlay pwede ka makutala ay karukawasan makutala siya kaya atong dapat ni mong kalawasan kay ang iya magpagtuo 1 minute pa 2 minutes not okay na 2 minutes 2 minutes na ka 2 minutes ako ba 2 minutes ko ba 2 minutes sa usa kong istorya mangutana ka Sige, magbuhat sa 2 minutes. Maria sa abo pawata og 2 minutes okay nga kay kanang iya magpagtuo kita mga Katoliko wa pa maluwas mo na ilang nasabtan ba nga ang kamo Katoliko pa maluwas ako sa gitubag kanina kurat siya kaming Katoliko naluwas na sa grasya sa diyang nabunyagan may naapli na ang langit namo naluwas na may sa grasya apang kining kaluwasan na among hingpiton asa man yung basa Pilipos 2:12 hingpiton pa ang among kaluwasan apan kung dili ka kahingpit ani amaw nang madakinas ka matambog ka sa impierno. Munang kami mga Katoliko naa sa San Pilipos 3:12-14 naningkamot nganuman ning kamot kami oy bukat kayo ang tentasyon para kung sa kamo papanimot kinsa may motabang mao nang dunay grasya. Munang kami mga Katoliko musimba magrosaryo magampo unsa may tuyok tumong aron makakuha grasya Lord sa akong magrosaryo Lord magrasyahan unta may Ginoo unsa man nga makapugong mi magkasala makapugong mi makahimo mi sa pagpaubos Lord aning among pagsimba ron tagaay mi grasya sa pagkamapaubsanon. Mao na itong butlay nga kami kung mayong kag always save na kung dili nami makasala apan kay madakin asman mao na San Pablo ningon sa unang Korinto 4:4 wala ako maghukom nga ako luwas na Dios ray maghukom kanako. Mao ni kami Katoliko sa dakong magpaubos among giintrigo ang among kalag ngadto sa Ginoo sama sa usa ka kawatan nga makasasala iyang giingnan si Kristo Ginoo hinumdumi ko kung maghari ka na. Wala isang butlay. So mo maglangutan ng Maria. Sige. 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 Lagi.
Okay, mangutana ko nimo, brother. Unang pangutana. Si Maria ba inahan sa pagka-Diyos ni Kristo o dili? Inahanan. Pastor Butla. Ang atong mahal nga Birheng Maria, inahan gid siya sa ikaduhang persona Dios nga nagpakatao. Asa ang basa? San Lucas 1:40, mibisita man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Yakin sa man ning Ginoo. Isaias 40:28, wala ka ba makasabot nga ang Ginoo mao ang Dios? Unya, Mateo 1:23, atong daganag bersikulo. Ang inahan sa itong Ginoo gitawag og Emmanuel, nga sa ato pa ang Dios aniya uban kanato. Kinsa may inahan ni Emmanuel nga ang Dios naniya uban nato? Kinsa may inahan? Mateo 1:23, si Santa Maria. Mo na nga brad, basig malambot imong nahuna, inahan si Santa Maria sa Dios nga nagpakatao. Juan 1:1, 2:14, si Kristo Dios man. Okay, sunod nga pangutana sa Mateo 1:23 nga imong gigamit. Unsa ang gianak ni Maria, tao o Dios na gyud? Basaha. Basahan ako, Mateo 1:25 23-25. Ang usa ka putli nga batanong babae magsabak unya og manganak og batang lalaki. Nganlan siya Emmanuel nga sa ato pa ang Dios ania uban kanato. Dalita sa 25 laktod. Apan wala niya hinapti si Maria hangtod nga siya nanganak og siya og unya ginganlan niya siya ang bata og Hesus. Karon akong pangutana. Unsa man ang gianak ni Maria? Tao o Diyos? Duha lagi yang kinaya mo na nga ang inyong magong doktrina igsoong butlay, Pastor Butlay. Wala man gud mo masabti, mabito nagsakay ta sabton sa nimo ang doktrina sa Katoliko. Ang doktrina sa mga Katoliko kabayan sa pagka-Dios ni Kristo, duha iyang kinaya. Matuod nga Dios ug matuod nga tao. Kolosas 2:9. Si Kristo Dios, si Kristo usab tao. Ayon na kalinte. Kuya kay di man pwede nga si anak si Santa Maria anak sa tao. O dili. Kay Dios man si Kristo. Mo nagamito na mo ang titulo, kita ba example na ay, uy, hala, mo din ay inahan sa akong doktor. Ano? Uy, mo din ay inahan sa akong tao. Ano din mo pag-istorya? Ang titulo mo ba gigamit? Ini si Butlay. Sunod nga pangutana. Okay. Si Kristo nagkatawang tao ba? Yes or no? Simple ka po, tanaw. Iso Butlay, nalansang magaling siya, ni kaon, ni hilap, nalansang. Juan 1:1, ang pulong uban sa Dios. Sa Dios, ang pulong Dios nya sa 14, ang pulong nga Dios nahimong tao. Mao na si tata nahimo ko sa tao. So Butlay. Okay, kay imo magyangkon nga nagkatawang tao. So ang gianak ni Maria, tao di ay nga Dios. Ang konon. Sakto ka na, baba ka na, pare la. Nahumaw nila. Sunod na pangutana. Kay imo man gyangkon nga si Kristo tao nga Dios. Akong pangutana. So nabay inahan ng Dios sumala sa mabasa sa Biblia, nabay inahan ng Dios sa iyang pagka-Dios, nabay inahan mabasa, yes or no? Sa iyang pagka-Dios Okay, pamilya ha. Ang mabitaw ni premise ko nimo ang ikaduhang persona. Ang amo manggong Dios igsong Butlay. Pamilya ha, man dito ha. Amahan, Anak ug Espiritu Santo. Kining nature kinaiya ba? Kining nature kinaiya, kining tulo naghupot sa kinaiya sa pagka-Dios. Kinaiya sa pagka-Dios ba? Kita ako tao, ikaw tao, ikaw tao. Ang atong kinaiya tao, pero managlahi tagngan. Managlahi tagngan ba? Managlahi tagngan. Ikaw si Butlay, ikaw si EJ, siya si Mars. Tulo ta, pero kinaiya na to tao. Mao ni among ilang Trinity ba? Ang Holy Trinity, ang Triune God na mo, ang Triune God na mo, mao na ang Trinity. Apan niining Holy Trinity, ang usa ka persona ani, ang second divine person na mao si Kristo, Dios man siyang matuod, nagpakatao. Mao tong gianak siya, kay lalang man siya sa Espiritu Santo. Lucas 1:35. Ug ang Dios misulod sa tiyan sa mahal nga Birheng Maria. Lucas 1:35.
Okay, sunod nga pangutana. Kayo mo mangyangkon karon no. So unsa man gyud ay si Maria, inahan sa pagka-Dios o inahan sa pagkatao ni Kristo? Ana tubaga pili lang ha, pili lang. Pili lang. Duha igsoon, pero dili na mo gamito ng pagkatao. Kaya magtagbo gani ang pulong sa Dios o pulong sa tao. Malabunon na mo ang pulong sa Dios. Ya kay si Kristo Dios man. Dili naman mo gamito na oy si Maria inahan sa tao. Pwede, pero Dios man po siya. Asa may labaw nimo, Dios o tao? Dios man. Una kay labaw na mo ang Dios, gigamit na mo ang pinulungan si Santa Maria inahan sa Dios nga nagpakatao. Mana ayaw na putla. Okay. Inahan na sa Diyos. Ano na pagkatao. So, imong pasabot na ang inahan ni Jesus, ang anak ni Maria, tao di ay dili na Diyos na, kundi na tao, nagkatawang tao na din siya. Imong gayang Dios lagi nga nagkatawang tao. Nga, nasa Tagalog naman ka. Magsandugay masuk ka dito. Pero Dios siya nga nagpakatao. Ay nakaligte mo na among doktrina. Ang doktrina sa Katoliko, inahan si Santa Maria ni Kristo nga Dios nga nagpakatao. Amo ang doktrina. Sige, kay inyo wala ng doktrina. Nagay kong bersikulo, kapitulo, huwag ka namutbod nga inahan si Maria sa Diyos. Kay mismo si Kristo, wala mo tawag o ginahan ni Maria, sumala sa Marcos. Kanang gigamit niya sa San Marcos 6:3, di po na sa Marcos Marcos 6:3 dili na mao. Katuwa mo tawag og ginahan Mateo anapos sa Marcos kasi Mateo 6:3 siguro maging mo nga kinsa man ang akong inahan. Masali mo may mo tawag. Mateo 6, asa tayo mo? 6:3. 6:3. Lagi, imo lang yangkon nga inahan. Mateo 12:46. 12:46. 12:46. Sige. 46 mo. Baca out. Ani ay musuot. 46 isa. Wala. Kani. Mateo 12:46. Samtang nagigsulti pa si Jesus sa mga tao, miabot ang iyang inahan o mga igsoong lalaki. Nagtindog sila dito sa gawas kay gusto man magigsulti kaniya. Usa sa mga tao dito mingon kaniya ang imong inahan og mga igsoon atoa sa gawas og buot sila magigsulti kanimo. Sa 48 ani naay tubag si Jesus. Si Jesus mitubad, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong igsoon. Karon bangutanan ako ani. Ay sa imong bersikulo ha? Ay sa 49, sige. Unya gitudlo niya ang iyang mga tinunan og mingon, tanawa, mao kini sila ang akong inahan ug ang akong mga igsoon. Okay, sa 48 ka bangutanan nimo ha? Si Jesus mitubad, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsoon. Karon, klaro kayo, dari sa 46 nga niingon ang mga tinunan ni Kristo nga niya ang imong inahan. Apanangutan na si Jesus, kinsa man ang akong inahan, kinsa man ang akong mga igsoon. Sa 49 nituwag, unya gitudlo niya ang iyang mga tinunan ug mingon, tanawa, mao kini ang akong inahan ug ang akong igsoon. Sa atong kita diay, kita ang katawan igsoon ni Kristo ug gingan pagningon pa si Kristo, kita ang inahan. O sayo pa niyo wala. Dito ko nang isagtuan ni mong gibasa. Wala sayo na. Ay sa magbunot na makadayon ka. Imo ba kuna debate mo gibora lang na. Og imo nang sabto na balakas na tayo sa Dios. Ani mong igsoon mong inahan nga dito. Buot magod si Kristo kita tanan masik ka pamilya. Na 50 basaha diya. Ilhon sa Ginoo nga iyang inahan, iyang igsoon, kadtong nagtuman sa kabubuton sa iyang amahan. Si Santa Maria, waka to katuman? Piling tumana. Lucas 1:47, siningon, matuman ang imong pagbuot, tining imong ubos nga alagad. Si Santa Maria, piling tumana ni Mahal nga Biring Maria. Lahat sa
Perfect si Maria nga nakatuman sa kabubuton sa Ginoo. Kasi ako di ba himong gilaan sa Dios. Una-unsa nga ang mahimong gilaan sa Dios dili perfect. Lucas 1:47. Ino sa matuman ang imong pagbuot Ginoo ining imong ubos nga sumubuon. Isipon sa atong Ginoong Jesucristo na iyang inahan kadtong nakatuman. Mao imong gibasa Mateo 12:40, 12:50. Okay, sa 50. Oh, ako basahan ha. Kaya nga akong inahanog mga igsoon, mao kadtong nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atuwa sa langit. Okay. Kaya miningon man diya siya ang iyang inahan kadtong nagbuhat sa kabubuton sa Dios. Kung ikaw o ako nagbuhat sa kabubuton sa Dios, inahan ta sa Dios, sumala sa sabot. Iya laging isipon. Iyang inahan. Oh, ya kita ginikanan yang sisipon. Kaya nga naman, mag-puts, ang gusto ba ni Kristo ba, mabitaw ng pagkatao siya, gusto siya, pamilya, pamilya ya ba, dili lang siya kutob sa atong dugoon na pagkainahan, dugoon ba, apil usap ang espirituhanon, mabitaw, di, atong ilangkob kanunay sa espirituhanon, ha? Sige lang mo tala. Okay, karon pila naman ang inaan ni Kristo sumala ariya kay kita mahimo magulot ang ama ni Kristo sumala diriya. Pila naman ang inaan ni Kristo? Di maihap kay piti man daghan nakatuman, di maihap gusto ipalang mo gusto lang maihap. Ikaw ka gusto. Literal mo kayo. Sa lain ko na. Ala. Bro, tando ko na may bro. Hello. Okay, lain na lang mga pangutana. Ari na po tas kang hindi mo kita magtawag ni. Ari na lang ta sa kanang asa man na inyong doktrina kay si Maria wala diya nakasala, di ba? Perfecto si Maria, di ba? Inyo ang doktrina. O karon, mubasa ko bersikulo kapitulo, akong ipangutana nimo. Roma 6:23. Roma 3:10. O Roma 3:10 o alaga na yun ay isa kanila akong basahon Roma 3:10 wala ikaw ang nakatarong man nito napas Roma 6:23 akong basahon ako ipangutanan ni Nimoron. Okay, dili na lang ako basahon kaya nasa gumaga ninyo. Okay, sa Roma 3:10 sa Roma 6:23 nga ang tanan nagkasala, ang tanang tao nagkasala, pangutana si Maria tao ilin. Paitab. Gianak ganin niya si Kristo. Gitu. Naon sa mga. Ya dili man ni debate igsoon. Hayagay man mo tubag man me. No. Mao lagi na kung ingon ganita ugta si Santa pag-ingon sa balaang kasulatan nga ang tanang tao nakasala, mo na general law. General law na siya igsoon. Ayaw kalimti nga ang every law there is always an exemption. Ano ha? Tatag ko ni mo kanalogy. Ang atong batakang paminaw lagi ang atong batakang balaod ba sa atong nasod sa Pilipinas, Republic Act 4136 na kung mag-traffic light gani, kung saan mag-traffic light, tanang bihikulo stop na. General law tawag ana. Unya, palalitag na ay emergency na green light, na ba exempted? Ikaw na ba exempted mag green light ba? Na ba exempted sa mga balaod? Wala ginamamit. Kung na ay exempted, kung saman, ambulansya, pulis, patrolka, na ay ikuan ng mga intruders, fire trucks, exempted in every law. Yan ingon mga ang tanang tao nagkasala. Nga ingon po sa Roma 3, ang tanang tao nagkasala ug namatay. Naman sa iwa mamatay. Hebreo 11:5, mamatay si Enoch. Roma 15:50-51, dili tanan mamatay. So, dili po tanan tao nakasala. Nga naman, pagpalitan sa Roma, Mateo 7:12, ingon si Kristo, dili halad akong gusto, dili unta ninyo pagkasadon ang taong walay sala. Si Kristo naging nga apoy taong walay sala, basta iyang pinili. Roma 8:29-30-32, ayaw pagkasadaan ninyo. Ingon sa Pablo, ang taong walay sala, kisa nag-ingon, ang Diyos. Na itaw may sala basta pinili igsoon. Kinsa matod nimo na itaw nga walay sala. Kinsa mang tawhana, kinsa may ngani o apelyido nga wala siya nakasala. Asa man mabasa kay mo magkatuloy ko na ko na kay mabasa. Sige. Sa Biblia wa man mangali. Kami na sabat. Ayaw. Diba? Naaman sa Mateo 12:7, basahan ko na paliw.
Sige, naay ta. Naay taong may sa kinsa ni. Okay, Mateo 12:7. Okay, basahan ako ha. Kung may katakos kita sa pag-alagad, kinahanglan mag-alagad kita. Kung sa pagtudlo, magtudlo kita. 12. Asa ngalan eh? City 12. Ah. City 12. Ah, sige. Sige. Mateo City 12. Malag ni. Mateo. Akong basaw na lang. Mateo City 12. Busa ngadto sa uban ang buot ninyo nga ilang buhaton ngana kaninyo kini ang kalugan sa balawod ni Moises. Oh, dili mo. Roma 8 na, Roma 8. 29:30. Roma 8. 29:30. 20 May ding 30. 29 to 30. Akong basaw na nga naay tao nga wala kasala. 33. 28. Roma 8:28. Roma 8, 29. 29. 30. 30. Sige. 29:30. Si Roma 8:29 to 30. Tama, 33. Tundok man na rin, huwag may kama. Okay, Roma 8:29. Kadtong gipili ng daan sa Dios, gilain niya aron maisama sa iyang anak. Aron ang iyang anak mahimong kamagulangan sa daghang mga magsun. Busa gitawag sa Dios katong iya nang gilain. Wala lamang niya tawga sila kung diligino sa niya mataro o gipaambit sa iyang himaya. Karon asa man ang ngalan? 33, sige. 33 ato ng tiwason nabay ngalan ari ngawa nakasala. Okay. 33. Kinsa may nangaas sa pagsumbong sa mga piniling katawan sa Dios. Ang Diyos mismo nagahila kanila nga walay sala. Okay. Wala nga kay sala. Asa man nga apostoles, kinsa man nga apostoles, wala makasala kay makataliko ko. Asa ang bersikulo kapitulo. Apostolis giingon diha. Dili naman to. Ang imong pangutan kinsay ngalan. Ako ingon mo wala manganli. Pero naay mabasa sa Biblia nga naay wala sala. Basta pinili kay gilain sa Ginoo. Ginoo may nagingon mo isa. Ano mangita magkagnan? Mahimo magtibaso na ana nagsulti nga wala matiwas man na og madi. Gipaklaro na gilain sa atong Ginoo kinsay mangahas kanila nga naay sala. Ang Ginoo nay nagingon nga wala siya sala. Inglesa ba siguro? Kaya na may pangutana sa 33 na yun siya tuwag. Okay, basahan ato 34. May magkakumba kanila nga sila sa daan, wala si Kristo Jesus mao ang nagpakamatay ug ibanaw ug atoa siya sa tuo sa Dios ug nangilyuko alang kanato. 35. Busa kinsay makapahimulad kanato gikan sa gugma ni Kristo. Ang kasakit ba ang kalisdanan ang mga paglutos, ang mga gutom ug mga kakabos ug sige mo matahan na ako kay di mo patiwason. Wala naman to layo katukan. Sige. Diingan magdari sa Roma 3 versikulo 10 na wala gitaong matarong. Ako kang ipangutana, si Maria ba ilin ba o tao? Kaya ang tanang tao nga nakasalaman niya ang tubaga, si Maria tao ba o ilin? Ang iyang giingon lagi nga walang taong matarong. Kadaghan sa Biblia mabasa na ay taong matarong. Lucas 1:5-6. Basahan na. Lucas Lucas 5:6. Ano 5:6? Oh, buno uno. Mateo 1:16. Jose matarong tao. Oh, perfect and just man. 1:6. 5:6. Okay, 5:6 kung basahan ko no. Okay. Ano sa may definition niya? Kanang Ada, basahan sa nako. Lucas 1:5-6 para din. Sige. Sige, ang basahin. Sa panahon nga si Herodes mauyari sa Judea, may usa ka pari nga ginganlag Zacarias nga sakop sa kaparihan sa utong ni Abias. Ang iyang asawa mao si Elizabeth nga sakop usab sa parihanong banay ni Aaron. 6.
silang duha nagkinabuhi nga matarong og nagkinabuhi nga tarong namakak namakak mga brother dili man nagkinabuhi nga tarong gani Ayaw paggamit og wording kak dili man na lingwahe o Kristiyano. Pastor magkaka. Kung ikaw ninisin ang imong gusto, ay nana. Ayaw yun, kung magkinabuhi matarong, niyo ka wala matarong. Oh, kaklaro na si Elizabeth o si Zacarias nagkinataong matarong. May dinuhis, basta kayo matarong sila. Wala kayo, nagkinabuhing kautan. Nagkinabuhi silang matarong. Ang imong gingon kay, wala'y taong matarong. Ato masal, Mateo 1:19. Di ka nari, si Pai, ako sa kang ipito na riba, kaya mo rin mong takas na kari. Ano ka takas na riba? Imo ni gigamit, dapat imo ni panog, imo dyan itubagan, tubagon. Lucas 1, versikulo 7, house eyes, akong basaw na, kiningon magkamatarong, hindi nag-iingon diri pag magkinabuing natarong, so dili na pwede. Ningon diri, Lucas 1:6, silang duha, nagkinabuhi nga matarong. Unsay nakasulat, nagkinabuhi matarong o matarong? Maura na dong kanay righteous ba guna sa in English? Righteous ba? Nao sa mga guide ko. Ay, Usapo na lang. May sayo. Ningon sa di ba? Dili man mag-City yung gibasa ganiya God. Dusi City. Si Kristo nag-iyo na itaw sila. Dusi City. Sige, Dusi City. Hebreo tayo, Hebreo. Mateo O Japon kay bisag mabasa di mo tuo. Ay sa komentaryo tayo. Imo pa sayo ko niya. Ang personal ay Dusi Mayor gyud mo City. ko. Nimo ninyo. Mateo Dusi City ra atong basahon, no? Dusi City. Kung nakasabot ka lang, kamo sa kalugan ni ining bahina sa kasulatan mo. Sa di wa may matarong ari ako sa Dios subhanahu. Alex din na. Kung nakasabot pa lang kamo sa kalugan ni ining bahina sa kasulatan nga nagingon, kaloy ang atong gusto, dili ang mga halad, dili ang inyo pagkasabot ng mga tao nga walay sala. Okay, na makaiwalay tayo, walay sala. Ako pangatana. Kinsa may apelido kinsa may binata. Sa mga binata. Naon sa mata. Binata. Ni ano panahon na wa pa ma-imbento apelido, no sa mata? Ang apelido, nala mo na sa 17 century, naon sa mata bigay na. Iso mo tay. Lala mo basa nila. O niya, kanang gingon niya mo ito. Puno si matarong sa sinuwi usap. Ano tane? Katuliko na nero. Hindi si size 9, basa palit lang to basa. Hindi yung magkakita matarong. Hindi si size 9, palit ko basa. Anda basa. Anda, hindi si size 9. Di basa sa ba? Hindi si size 9 palit. Na usak ka mo suka pangatana. Basa sa. Size 9. Ana. Dili siya gusto itong nagkinabuhi. Gusto na din siya o matarong. Sige kay sunod, human na ko basa ni namin pangutanan nimo. Sige. Genesis size movie. Mao kini ang sugilanon may tungod ni Noe nga usa ka matarong. Nga tao. Dios na no. Siya ay paganaman. Mao kini ang sugilanon may tungod ni Noe nga usa ka matarong nga tao. Siya lamang ang ikagutan sa Diyos. Niadto panahon na kay nagmatinumanon man siya sa Diyos. Lahi ang sa na. Dali na, sutak-sutak siya kay nagkinabuhi matarong. Nagkinabuhi mali. Gusto siya matarong lagyan. Ano na may umasa ka matarong? Sakto na. Sakto na. Lima, baro na. Ako, mga tanan na po ni mga ay sa kay wala siya kasabot sa teksto mga kaigsunan. Naay bersikulo, kapitulo nga mismo naay niangkon nga ako ray wala nakasala pero nagkumbasa rin. Ay sa ako mason. Ay sa kay kariyo ta ko mason.
kanang ayaw sa komentaryo nga wako kasabot kaya mo ka na ko nga naa Kristiyano sa tong language ba kaya na video na kay maot nga assembly of God ra ka pastor nga maot mo language ha please lang Okay, ako basahan na yan. Imong programa. Brother, kalma, relax. Ganyan lang naman. Hebreo 4, versikulo 15, nagayon, di ara ang walay sala, kinsa mani, naatayngan. Naningan. Okay, Hebreo 4, versikulo 15, 14 to 15. Dosa, ligonan ta ang atong pagto, kay doon natin tayo Pangulong Pare, nga lang doon, nga ato na sa presensya sa Diyos. Siya mao si Jesus, ang anak sa Diyos. 15. Ang atong Pangulong Pare, dili sama sa ubang pare, nga dili mabatig kaluoy. Sa atong mga kahuyan, kung dili usa siya ka Pangulong Pare, nga gitintal sa tanang paagi sa magkanato, apan wala gayud makasala. Si Kristo raman day brother, mo ba niyang konon nga si Kristo ra kuno ang gitintal nga wala makasala. Ikaw gitintal ka, wa dili ka makasala, kay tao naman ka. Tubag ka daw. Unsa man gyud imong topic? Dapat pag itintal na pud ko. Unsa man imong topic? Ang imong topic ba? Garo na ba? Ang imong topic ako nakang gitagag bersikulo nga na itaw may sala. Mateo 12:7, Kristo nagingon. Roma 8, pod na pero sala. Og nalay mabasa na pangitaan ko nimo kapilido. Unsa naman daw ka nang pangita ko kanang hipno-hipno pangutanan? Ano bang kana ay nang ilang sinurang mo. Ikaw brother, makamakasala. Unsa unang Juan 1:8, baka ko nang usa ka tawo kung maangkon siyang walay sa sala. Ha? Ikaw rin isa? Na, manay na? Ha? Si Santa Maria, pinilinain man. Ayaw iba. Niingon, ano naman lagi tawo isa lagi niya, pinili. Roma 8 lagi, 29-30. Ayaw ninyo pakasad, ang akong gilain, ang Diyos nag-ingon. Nga naman, tungod sa misyon. Misyon ba nga, iyang trabaho din pagpangluwas. Espesyal si Mahal na Birhing Maria. Istoryan, anghel. Ang anghel sa Ginoo, maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Nga, ang anghel nga Ginoo, tagalangit, na istorya ni si Mahal na Birhing Maria. Wa pa ganita na istorya sa anghel. Na istoryahan na ba anghel? Wa pa, tagalangit ang anghel nga. Di basta-basta na. O nga isong. Kailang lain pangutana. Lain pangutana, sige. Lain pangutana. Okay, salamat no. Mo na minusulagan. Okay, Hebreo 4, versikulo 15. Buingan man ria. Tanang tao, gitintal og nakasala. Akong pangutana si Maria og si kinsa tong yung giingon sa Genesis. Matarong magato. Sa akong pangutana, niingon man diya sa Hebreo 4, versikulo 15, nga ang tanang tao gitintal og nakasala. Pangutana, si Maria, kay niingon man ang tanang tao gitintal, si Maria ba wala giakit og tintal? Yes or no? Tubaga lang, categorical question daw. Literal ko kay tao mo to si Mahal na Birhing Maria. Gitintal to siya. Apan wa siya makasala. Kay puno lagi siya sa grasya. Ganong imo maging siya pagkasado? Ano siya magkawal? Kami Katoliko naming kamot may nga dili si Santa Maria way sala tungod kay iyang dugo gigamit putli. Kamo naming kamot ginaasi siya. Sino gitawin nang di man ka mulaban sa inahan sa tong Ginoo? Inahanas tong Ginoo labani pud daoy. Ni ila magkakang Kristo. Malipay di kang inahan ni Kristo ingon mo isa? Inahan na sa Ginoo. Panalitan ako ingon nimong inahan. Imong inahan barikat. Malipay ka? Inahanas tong Ginoo. Ikaw yung Pastor Buglay. Ay, nagkuhan, Kani. Kay, ay, sa ko lagi, kay, ang mananapora ba, dili makasulod sa langit. Awat. Isa pa na po. Awat, Padre. Ay, lagi, ang basa mo ko. Sige, basa mo ko, ay, sagdo. Ningon maganda sa rumot. Ay, inyo lagi yung programa, kay nangutana, ganito, kay inyo yung programa, ay, hugasok ko. Lagi, pumunta na. May kanyinis. Pero pala yung kuhan kay Totat. Isa. Ano sa mga Katoliko? Ate, mangutan na ako. Brother. Kaya naingon mo ganang Biblia, dili man ako malalis ko. Ang tanang tao nakasala,
tanang tao man gid nakasala. Iya iwag mo kang gipangutana ganina si Maria ba ilino daw imong gitubag tao isip pag ilino sa konsensya lang pod. Mo nang akong giingon Roma 3:10 na mali ba ning bersikulo ang tanang tao nakasala og si Maria tao nakasala pud to na mali ba may yes or no? Ang ako bitaw kay namino kay Isong Budlay, Pastor Budlay, minawa. Kana lagi nga ang tanang tao nakasala, General Luna. Ang tanang tao mamatay, General Luna. Kaya naman nasumpay ang bersikulo ha. Roma 5:12, ang tanang tao nakasala, ang tanang tao mamatay. Pero dili man tanang tao lagi namatay. Hebreo 11:5 si Enoch wa man mamatay. Dos hari 11:15 si Elias wa pud mamatay. Unya sa unang Korinto 15:50 dili tanang tao mamatay. General law magudang imong gigamit. So in every law there's always an exemption. Og si Santa Maria espesyal man siya gipili. Ngano man kay mahimo man siyang inahan sa Ginoo. Mao na nga ngano giingon siya maghimaya ka Maria puno ka sa grasya. Kung puno ka ni sa grasya, puno na ang maong baso ug sudlan nimo na og laing pang mag-object material mo akpats na na. Mo na nga puno naman siya. Walang ingon sa San Lucas 1:48, sugod karon ang tanang tao sa tibuok kalibutan magtawag ka na kog bulahan. Tanang tao, tao man po ka. Wa, balingon po ka nako. Tao man po ka. Nagdaig ba ka sa mahal nga Birhen Maria? Wa, imo nang ingon na isa. Wa ka makadaig. Lucas 1:48, tanang tao magdaig kang Santa Maria. Nga ikaw kay imo mahilong dauto na isa. Okay, mga tanang ko yung brother ha. Asa man po sa CCC, sa inyo ang referensya nga alam ko ito trena nga nagsimba mo ni Maria, di ba? Wala ko na dili. Kumbaga sa dalan lang. So, di wala mo nagsimba niya. Tuwa na sa wala mo nagsimba niya. Igsoon ka kanang Budlay ang among pagsimba kanang word nga simba na ami kanang definition ana na ay adoration na ay veneration. Ang simba nga gigamit sa maong mahal Birhen Maria binirit kanya unsa man ang binirit wa man guna ninyo pagtahod hataas nga respeto lahi pod ang pagtahod namo og pagrespeto kay Dios man to adop man to latria ang tawag namo adto. Example ba Igsoong Budlay naigugma ba ka sa imong papagmama? Naigugma ka. Naigugma po ka sa imong igsoon. Naigugma po ka sa imong gipanguyaban. Parehas ba na gugma man na pulong? Ang pulong gugma sa imong uyab, imong mama, imong igsoon. Puros na gugma. Pero dili man nagsama ang interpretasyon. Walang gigamit nimong simba, dili lahi pod ang interpretasyon namo ang pagsimba tawag binirisyon, tahod, respect. Walang ipaklaro na kuuna nimo unsang matanga sa simba imong gipasabot. Okay, lain na. So, dili na ako buksog pangutana. Sige, kunin mo na. Asa man nabasa bro nga kinahanglan mo alagad ni Maria. Asa man nabasa kay ang kay inyo ni alagad mo imo inyo mga no ni alagad ta or kanang alagad mo simba di ba maorang ana bro? Adili mao. Atang nga kung nabasa nga ang alagad og simba maora. Mao ko din sa tas. Dawatan nimo. Sige. Adi siya musugot og challenge kayo. Among pamatudan mga kaigsoon ano akong sa akong basahon karon nga ang pag-alagad o alagari o pagsimba usara. Okay, basahan ako. Adi para lagi sa Dios dili para ni Maria kay tawo man to. Basa nako. Lucas 4. Nialagad ka sa imong papagmama, nialagad po ka sa imong trabaho, nialagad po ka sa imong managlahi lagi ang interpretasyon ang pag-alagad. Ayaw iparehas ba? Ayaw iganlas. Lahi magubok kayo amang may definition of terms. Kami amang gidefine na siya ang matag ng anak. Ako na lang ilahin mga tana. Karon, imo dili na nimo ang kunon nga wala mo nialagad ni Maria o nialagad mo.
Di ka sabot ba? Tawad, dili na mo alagan as Dios. Wa man kana ni alagan ba kana imong giserbisyuhan nga kana kana mo lahi mo gud ang imong dipina. Ang amo tawad na may tawag na mo gud ana. Inyo magud ang termino. Wala nakasayop, sorry hamin kog sayo pa. Wala nakasayop sa iyong pangsabot ko kay ang dili mao ninyo una-una, imong gidapat sa dili maoy imong una-una. Dili man na maoy imong una-una, ang imong una-una. Ayaw gamin daotang una-una sa dili maoy imong una-una. Dili alagad, simba, ay klaro ba i-define. Mo lagi sa dipa kung ta ka mosupak sa simbahan Katoliko, tun idaan ang simbahan, usa ka magsupak-supak. Okay. So, relax ang mga kano. Wala mag-hilad. Okay. Juan 2, versikulo 5. Ako basahon. Si Maria naging una, kinalain na tumanon si Maria. Okay. Juan 2, versikulo 5. Unyaging nan sa inahan ni Jesus ang mga sulugoon. Buhata ninyo, bisanon sa iyang isugo kaniya. Nyalingan man si Jesus sa Lucas 4, versikulo 8. Basa sa ta. Lucas 4, versikulo 8. Si Jesus mitubag ang kasulatan nagingon, simbahang Ginoo nga imong Dios ug siya lamang ang alagari. Nganong si Kristo lamang ang alagaran diri sa kapitulo bersikulo ang ibasa. Ang imong giba Pastor Butlay, sakto gina. Ang among gisimba as God, mabitaw na sa among credo, nagaturo kami sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Muna among Dios nga gisimba gialagaran, ug muna gisulti ni Kristo, sakto na. Ya katong imong Juan 2:5, dalawa ra gud ichong Butlay. Dalawa na, og imo nang pamalandungan ng mga bersikulo, manglimbawt imong balhibo na. Nga naman, si Kristo dili pa iyong panahon nga magbilagro siya. Juan 2:4. Yang gilan, buhata ninyo sa inyong pabuhat. Kaya giinan man si Kristo. Kristo wala na ibino. Nga, si Kristo ninyo, inaan, akong babae, unsa man ako nga, bisita naman ta. Buhat si Santa Maria nga, ipaila na yung anak nga Diyos. Ipaila na yung anak nga Diyos. Mauto nga si Kristo, ang hamyo sa mahal na Biring Maria. Natalawa, Butlay, kung hamyo sa mahal na Biring Maria, magmilagro ang Ginoo. Maaaring mo hamyo sa mahal na Biring Maria, kaya magmilagro di ang Ginoo. Ikaw, Butlay, di magkamuhangyo, wad jud ka mamilagro sa Ginoo. Sunod na pangatana. Dili man yun, imo na magyangkon nga si Maria tao, dili inihin, nga ningon man ang Roma 3:6, ang tanang taon nakasala, so tilaw na kayo, kamo na lay bahala, diag, banabana, kung sakto ba ang gipanolte, aning bro Javier. So, bro, dili na, tatso na kong bangatana bro. Kung gusto ka lain na po na topic, lain na po na topic. Moderator bro. Kami na po na. Dali na po. Hindi na po, pagtawag po ni JK, para na po sa safety national kung abot na rin. Pero para yun sa continue, bro, para yun balik na problema ko na para sa kwa. Salamat kaya. Salamat. Uli mga igsoon, ang open forum na to niya, ato maghihatag sa nasyonal. Pero nag-intro pala ni, painit kamay sa inyong mga balatian na, kaya mo pa nangasuko naman. Ay mo kasuko, kaya igsoon na ato si Pastor Butlay, ito matagal, masibang pagpak, ang igsoon. Pastor Butlay. Uli, bro, para yun sa Unya mga igsoon, ako kabang ihatag diay sa lain nga mapambit before sa ato ang pag-abot nila Padre o sa Safety National sa taga Davao, taga Manila, na diri ang grupo sa Catholic Faith Defender. Padung na. Unya mga igsoon, ato sa ihatag ang hinapos nga at least na ay pagpatinos bro EJ may tungod sa dalila na hitabo. Ato sugaton sa masibang pagpak, ato ibalik sa igsoon Brother Alan Javier. Aklaro man daw nawa dili na to isipon nga si Igsong Butlay, kamot po siya lagi na ang makakapon siya ang ilang debate style, so wala to sa tagig approach no, pero ato gitubag yapon uban sa gugma. Ang iyang primero pangutana, ang iyang ipanghimugo sa Roma 10:15, nato nga kanang mga bersikulo nila murag kabisado na kabisado na kabalik-balik na maguna sa amo ang Bible study. Roma 3:10, kama 23, Roma 6:23, Roma
mga 5-12 nonon gina nagtugan nga ang tanang tao ay matarong aya mo lagi na wa man nila mahatagan og kanang pagtuon kay kadto makabasa sila atong bersikulo diretso na dayon sila iwas di nabasahan ari na mo na ila na niya dili na sila mo reconcile sa ubang nga bersikulo nakabantay mo dili na nila tuhuan og mogamit og bersikulo lahi ang simbahan kay ang pagbasa hatagan dayon og pagtuon nga anong nasulti ni o say katuyuan sa mga pagsulti tungod kay ang giwalihan manggod-an ng panahon na ang mga Hudiyo ang mga Hudiyo pa giwalian ana mo gipasabot ba man nga lagi ila day i-apply karon nga ila dayong idaot sa mahal nga Birheng Maria nga gigamitan nato naa man lagi po tao nga kanang matarong Lucas 1:5-6 sus kay pagbasa sa Lucas 1:5-6 kay nagkinabuhi matarong man nagkinabuhi man diri ila din gikoreksyonan kay nagkinabuhi gusto usa man imong gusto kanang matarong ra sus pagbasa sa Genesis 6:9 kay si Noe matarong tao na siya di lain na pong pangutana na wala siya pero dili na to sa kanon kay basta na lang pod og nianing pagiha mao po'y pamaagi nga siya matandog siya no wala siya na sasagyan naman po na ninot po siya nga mangutana kay daghan sa pangutana na balik-balik ra no nya ang Mateo 12:7 si Kristo nag-ingon ayaw ninyo pakasad-a ang tao nga walay sala nya ang hiding ato kung nakasabot pa lang unta kamo nya si igsoong butlay murag jud kasabot pero kung nakasabot pa lang unta kamo nya sa siti ningon ayaw ninyo pakasad-a ang tao walay sala o si Kristo may nag-ingon na nya ningon siya ang tanang tao nakasala o naa man lagi tao may sala dili na po siya makareconcile kay kadto ra lagi iyang gusto gyud kadto Roma 5:12 lagi iyang gusto marag ito yung gilansang basa yung nauna so lahi ang sibang kasunod ko runay reconciliation o tagaan po pagsabot kung sa'y intensyon sa author sa pagsulat piting lahi kayo ang ilang interpretasyon so mana nga nganong wala manggisala si mahal nga Birheng Maria nganong perfect man siya tungod lagi sa rason o pangatarungan Hebreo 9:22 kinahanglan kitang paagasan og dugo iya kay ang dugo nga putli nga ihalad kinalang perfect man niya asa man si Kristo manghuwa og dugo sa iya mangyong inahan nga Birheng Maria Hebreo 2:14 si Kristo miambit usab og unod dugo ug bukog sa iyang inahan dito man siya miambit mo may prinsipyo sa pangatarungan Isaiah 7:14 si Santa Maria daan nang gipili sa Dios Isaiah 7:14 pinili ang atong mahal nga Birheng Maria yakin sa may espesyal nga mao'y mahimong inahan sa atong Ginoo mao'y magtubos si Kristo gani ingkaon na ay nag-ila sa mga tao nga way sala unsa na kayang inahan paita po kayo kita nang lipod na si Santa Maria way sala 50 po nilang panalipod yun nga si Maria nga naang gisala asa mo gisakto na kami naningkawat ni si Santa Maria way sala yang sila naang yun sila malipay ba ka ang Ginoo na hunghungan ka sa Ginoo ni kulit kung sa may sa kong inahan ngayon mo pakasadon puting ma pero sige so salamat na sa Tibok Pwersa sa Catholic Faith Defenders no nga malipayon ta nga nagmalampuson kagahapon ang Christmas party sa CFD nagka-unite diya ang atong National Catholic Faith Defenders diya ang ilang logo office of the National President ato silang tanawon kay kini ra bang mga CFD National mga gwapo hashtag amo ang mga pari gwapo po, pero ayaw na yung tintahan ha? Kaya maura ba na yung mga pare? Mga gwapo ba na? Ha? Wala nga, Padre Darwin, dating cute kayo. Si Padre Pan, samot, cute po. Ha? Si Kuya to, pare mo to. Wala nga, daghan, wala nga, atangin ninyo. Kay pwede ni mga istorya, mao ni mga ngingig yun nga mga istorya gikan sa kauluhan na si Brad Wendell Calibong ang presidente sa Catholic Defender si Brad Ryan Hiliano na taga Davao to, perpesa to wala nga atangin ninyo na napaiuban naiuban na mo nga maayong mga rate as na ani na ba katong maayong mga rate singa na itong tuhan na to ayaw ko ba naataron mo aboton usang rasa dapat ba sila murag tagaan ito panahon taga kita kung bar desiderio ya
Oh. Wala nga sa kadere. Asaman, puli ka. Oh. So basta nga gusto mga tanah dia, ang ngidis. Ay, sali. Oh, sige. Ha? Ako pagkate. Ayun sa. Ayun, sige. Sagsig lang siya. Pasiluwa isang, excited na mo. Isang presisalik sa tinuan nga Catholic Church Philippines. Bito niya. Awan ni kape. Okay, taguhat ka ni, ngawa pa ang speaker. Taguhat pa. Okay, lingaw-lingaw na. Ligaw. Jaga. Kami nagkampaan sa kay tinduta ka. Makaingot ang sana all. Okay. Kaning kamote nga dito maipit ha. Tapos naipit ko ano ba? Sa pagkaingon ako diri, ginisgot ka ni Santa Maria na ikaw kang masit di nagpinsa nga si Maria walay sala. Unya ang mga librarian booking po kadayon maipit ito ani ba nga naay sala si Santa Maria sa ang riches sa Biblia way tao nga way sala mao na yung nabasa Biblia gusto po kayo supako na to na Biblia guna hinimo guna ni Saint Geronimo di ba? So ang pangutana asa man ikagikan si Santa Maria nga gipamutulan man sa Biblia nga si Adan kaliwat tatanan dito magsugod nga naatay sa lang panulundon disaman gikan si kaliwat ba si Maria ni Adan o lain pang kaliwat gawas ni Adan. Ako ang nagkaduman, ang ingon mo, ang tao na naagi sala, mo mong intro. Kunya kasi Santa Maria tao man, kunya asa ba? Asa man dahil kaliwat si Santa Maria, sundan ka na ko. Sakto ba to? Oh. Dili sayop ang imong pananaw. Si Santa Maria, gikan gitong Adan og ni iba, latas sa kasaysayan, hangtod miabot na imukso siya kang kay kitang tanan, gikan mo giputa sa kaliwat ni Adan o ni iba. Muna ako pumunta na. So, sumpay pa ko? Sumpay pa. Apan kung ang imong ginuna si Santa Maria dunay sala, wala. Nga naman, pinili man siya. Isaiah 7:14. Daan ang gitagna sa atong balahang kasulatan nga dunay usa ka dalagang babae manamkon og mga anak, unya ang iyang anak paganganlan og Emmanuel. Isaiah 7:14. Nga natuman Mateo 1:23. Mao nga si Santa Maria mao'y nahimainahan sa atong Ginoo nga Dios nga nagpakatao. Unya nga naman siyang na-espesyal man o pinili man ang atong mahal nga inahan nga Biring Maria tungod sa pangatarungan nga siya mo'y mainahan sa Dios nga manluluwas nga paagasan tagdugo. Unsaon ta pagluwas? Hebreo 9:22 paagasan tagdugo. Kadiin man si mahal nga Biring si Kristo ni huwang magdugo igsong sali sa mahal nga Biring Maria. 2:14 sa Hebreo nakabatol si Kristo ulog o bukod o dugo diha sa iyahang ginikanan mao si Santa Maria. Mao na yung rason o pangatarungan ni Igsong Sali ug labaw sa tanan si Santa Maria wala ri bunting umansa sa sala ngano tungod kay si Santa Maria sa San Lucas 1:28 puno naman siya sa grasya. Oh, muna nga atakan pagsumpay nato og mo asa sige. Ato bersikulo nga imong gihatag aron natay basyanan og ang kining mga tao naa sila'y makuha sa ato pangistorya karon. Busa ang Ginoo gayud mao'y muhatag kaninyo timaan o kini mao ang usa ka batanong dalaga nga manamkon og mga anak ug usa ka batang lalaki nga nganlan siya Emmanuel. So asa mabuto sa ani nga wala siya sala nga gitagna raman raan ini nga manamkon siya o lalaki. Kung wala manamkon lalaki wala siya sala mabay papasabot nimo. Dili manggod tanang taong gitagna nga pwede ngano man gitagna na si Cory Aquino mga anak ni Noynoy Aquino. Unang man makatagna si Imelda, uman gitagna si Imelda Marcos nga mga anak ni Bongbong. Di na ko gipakita ni mong espesyal si mahal nga Biring Maria.
linain pinili na mo na hinungdan nga nung ay gumita dayon nga ani din mo sila akong gisaytan kay nangutana kang ano tungod kay lagi espesyal siya nabaw sa tanan kung imo bang hinuktukan ang Dios dili mo puyo sa tao na dili hugaw kaalam uno patro ang kaalam ko dili mo puyo sa lawas nga hugaw nakinsa maning kaalam. Unang Korinto 1:24 si Kristo mao ang gahom o kaalam nga mao'y dili mo puyo sa lawas nga hugaw kung hugaw pa ang lawas sa mga gabing Maria pagpasabtong og doon na pa'y sala dili puy-an siya Diyos mo na yung akong iso na naman Lucas 1:35 ang Diyos mipuyo man sa mahal nga Biring Maria sunod sa siyang kabuhan. Ang rason nimo karon gipalutaw dili puy-an ang hugaw. So kung si Maria na pa'y sala di siya mo puyo dito siyang kaguangkan. Ngano man si Kristo na tao mas pasungat baka limdo na ni pasungat baka. Sakto ginigingon baho tingali to nahikabaw kay baka anto apan ang giisutan nimo ang kato maggi anakan dili man ang gipuy-an isang taguangkan maya kung gipasabot ay nga na bali yung isang Philippine Catholic ay nga na Katawa maipid utan ba? Okay. Kung karon kay taguwat raman ni musugot baka kung wa pa sila mag-ukab na taog Biblia kay nihatag naman kag Biblia na si Maria niangkon din siya na ay Dios niya manluluwas kung wa siya sala anong nagkinalan ba siya manluluwas kung sa man ang alwason ni Santa Maria sa iyang kinabuhi. Ang iyang gibasa nga nagkinahanglan pag manluluwas kuno ang atong mahal nga Biring Maria Lucas 1:47 ang gingon niya nagdaig ang akong kalag sa Dios nga akong manluluwas mo na yung gigamit nga bersikulo abi niya magsoon ang igsoong sali sa simbahan Katoliko dunay duha ka mata nga kaluwasan ayon na kalinti igsoong sali primerong kaluwasan alang kang mahal nga Biring Maria gitawag ka na og restorative meaning to say gipreserbar nga dili siya mawalan sala pinili magud siya kay ang Dios may nagpili niya gipreserba nga kung naay magamit ko din analogy kung naay tunaan ani sorry for the words not restorative preventive salvation sorry for the word sorry gipreventan siya na ikaw may agi diya ayog agi anak kay makahug ka sa tunaan lapok so giprevent si Santa Maria giprevent daan sa Ginoo nga dili siya makasala ngano man tungod kay siya lagi mahimong inahan sa Dios ang kita sali gitawag tag restorative nani sa Roma 6:17-18 nga kita gi-restore na ta pwede mahimong masahon nimo Roma 6:17-18 o Roma 8:29-30 kama kadres mahimo ba ni manong masahon kay Biblia na may itong diskutan Dili pata mag-iskot para nato kay maglaglaag tayo na patas at bilaran mo ito na kagbaklayon ang pasabot na ko ari sa Santa Maria okay kaya ron dili masayang ba so akong buang imong gitawag gitubag mo karon dis ang kakuha ana nga gilain siya nga dili na mataptan og sala bis akana og himora bang una og na kay libro basihan o imo na dumog sa lain mao bitaw na ingon ko nimo igsoon sali kaliho ko basa Roma 8:29-30 basaha palihog na naay linain og pinili ang Ginoo basaha palihog kay mina dis-a mao na nga basaha okay sa dito ko mabasa kay Derek Luis Magani ang pagpinili daghang Biblia basahon daghang gipili si Jeremias gipili nga propeta si Maria gipili klaro yung gipili siya nga maimong inahan pero wa pilian siya kay wa aron way sala okay sa dito ko mabasa nimong gihatag tubaga sa lain kay si Santa Maria mo may pamatud-an nimo ipamusgan din mo buhay sa ang pamunta na pila man jud sila nga naas Biblia nga nakarga nga ngalan
nga wala isala si Santa Maria ra ba o pila gyud ito ang duha sa kahanginan. Sali, katong imong giban niya nga, dili pinili si Jeremias, pinili si Maria, pero wala pa iliang nga walay sala. O magkay mabasa na, imo-imo naman ang imo-imo naman ang sulti. Ayaw pagpakapini. Kaya wala kayo mabasa nga si Santa Maria walay sala. Si Santa Maria, wag yun kayo mabasa nga siya na ay sala. Kagaro man na ba mo magiging basa na, bisa kung saan na. Kung yawa man po'y mabasa nag-ingon si Santa Maria na ay sala o walay sala. Kapla taliya, pero ari mi sa positibo, dili mi si negative, kaya kanang negative, iya ginasiyawa. Una, negative pa muna. Mo na nga ari mi sa positive, dili na mo gindamo pakasado ang inahan sa Ginoo, ngayon pakasado yun. Nga niyo ka asa man gagikan, ayo pag-isgot og ngalan o kinsa. Ang atong gisgutan na ay gisgutan sa Biblia na naay pinili og walay sala. Mura naman nangasaba ka na ko maguwa ba ko nimo. Kalma lang ba? Amigo bitaw ta. Naipit ito ni kalat kinuga. Pag anang gana ko, tubagal lang ko pangutana. Ayaw sa pangasaba. Tubagal lang ang pangutana. Kaya mo kung ano yung pagkasaba ni mo, kagwapo ni mo, masabag mo otol. Okay. Ang pangutana tubagal lang. Pero hindi man nga pangutana. Pila man doon nga tao nga walay sala sama ni Santa Maria. Iksong sali, ang imo maging pangutana, panganlon man ko nimo pila. Wa ko kay ba og pila, pero nakasiguro ko na dunay tawo walay sala. Si Santa Maria. Usa na siya. Ang akong giisgutan nga naay sa balaang kasulatan nga pinili pa siya, dakog puruan, ug dakog gyud wa siya sala nga puno man siya sa grasya. Satu pa si Santa Maria ra. Wa ka kay bog tila. Pero nibaw ka nga usara nga walay sala. Usara. Kanang Hebreo City may bisay si Kristo wala usay sala. Atong ipaklaro nimo na. Pero dunay wala ma-mention nga nga walay sala nasa balaang kasulatan. Roma 8:29, 30, 33. Nasa sa 12 City Mateo ingon si Kristo kung nakasabot pa lang unta kasali 12 City dili unta nimo pakasabon ang tao walay sala. Adya masa Roma 12 City. Ikaw magbutang-butang na pagkano gibutangan na dito kunin mo. Nagipakasadaan, gipakasaan sa Santa Maria. So ang pakasaan mo pugod niya nga. Ako social naman tayo. Maipit utaan ng kalaki ba? Kung kita na mag-istorya. Okay, ang itubag na makaroon na anay ni Minto, buha na sila. Si Kristo o si Santa Maria. Kung na po itubag ni mo nga, na ay ma-mention nga ngaan, pero mabasa na lang juta. Okay, kay aron katong mangyatan nga bersikulo lagi. Asa itong mga bersikulo? Okay. Paminaw ang mayok. Kung mapudang tanaw dire, maminaw po mo tanaw ang kagwapo na ko itsara. Inyo na pong kitanaw, basa po ninyong Biblia diha. Kay panahon is pagsusi na to. Labong Katoliko ni nangutana po sa Katoliko. Katoliko na. Okay, nabasa na ta. Hindi po ba po nino? Okay. Roma 8 versikulo 29, 30. Okay, nakikita na ninyo? So, ako may una nakakita, ako'y basa. Kadtong gipili ng daan sa Dios, dilain niya aron may sama sa iyang anak. Oh. Aron ang iyang anak mahimong kamanghulangan sa daghang mga aksyon, daghang aksyon. Busa 30. Gitawag sa Dios katong iya nang gilain. Wala lamang niya doga sila kundi gihimo usab niyang matarong. Oh. O gipaambit sa iyang himaya. Ang order sa kung higala si E.G. Banal, mulaktaw ko sa 33. Musunod dugoan niya kaya ako maning amo. 33.
kinsay mga ahas sa pagsumbong sa mga piniling katauhan sa Dios. Ang Dios mismo nagila kanila nga walay sala. Sa ato pa klaro kayo nga walay sala si Maria. Dili na siya sigara daghan man di ay dong. Oh, daghan di ay. So, ako yung bersikulo na gitawag o pinili. Episo Kapitulo 1:4. Okay, maswito dyan ni akong amigo. Sa wala pabuhata ang kalibutan, dipili na kita sa Dios. Nga kang Kristo, aron mahimo kitang balaan o bukalay sala sa iyang atubangan tungod sa gugma. Ang pangutana ni apil basta bluan. Matandugan Si apil basta bluan eh. Oy, wag ka. Ang gisultihan ni sa Pablo, iyang giwalihan ang mga tao sa taga-Episo, iya pang ipasabot ba nga sa sinugdanan, wala kitay sala. Katong mga katawhan ba dito ba? Apan tungod kay nagmasupilon man si Adan o si Eva. Mo kay Eva, wala gid unta tay sala. Ang plano sa Ginoo wala gid unta tay sala. Kung si Adan o si Eva wala pa mapildi. Nga ba? Mo man ito ba kana isong sala? Mo na gisangyaw niya ngadto sa taga-Episo. Mao kini tan-aw unta nato sa Ginoo. Sa tubangan sa Dios putli gid walay sala. Apan nakasala man si Adan o si Eva, mao na nga hinungdan ang tao do na nakasambi og nakasala na. Mao nay interpretasyon ang imong gibasa igsoong sali. Apan sa maong gipakasulti na amang gihapoy pinili atong Ginoo espesyal ngano man kay manginahan lagi siya sa Dios nga magpakatao. Lahi mangunang istorya nga naay tanang tao nakasala naapoy tao nga walay sala gipili sa Ginoo. Mateo 12:7 naagi tao walay sala. Lahi pakutana sali. Okay. Wa dod ka motubag nga apil si Pablo ani. So lain pangutana. Apil ba si Santa Maria ani? Nga dipili man pud siya, apil ba pud siya dipili sa wa pabuhatang kalibutan? Apil ba Santa Maria ani? Ang imo magumpod ko dili kayo magapunting ba sa lingtunganay nga pagpamatuod. Kinahanglan gid unta ang imong ipamatuod na ko sali. Wala idea na nako nimo ni. Kay gasupak manggod mo nga si Santa Maria dunay sala. Makahatag na lang gid unta og bersikulo nga si Santa Maria na malikas, si Santa Maria ng lipat, si Santa Maria anaa na lang. Kay kami gyud naga-ila gyud ni Santa Maria nga wala gyud siya sala. Mao ginay amo ang doktrina ngano tungod sa dakong pamatuoran. Lucas 1:28 puno lagi siya sa grasya. He full of grace. Unya ngano man inahan siya sa Dios nga magpakatao. Unya kay ang Dios nga magpakatao kinahanglan man magpakamatay magpaagas og dugo. Unya kinahanglan dugo nga ipaagas putli man walay buling. Unya kung bulingon ang dugo dili lagi in town. Pwede kay sa 14:4 sa home walay butang limpyo nga mapaabot gikan sa hugaw. Mao na nga si Ginoong Jesucristo putli man siyang isol. Mabitaw kung mugamit kag analogy di mineral water ta mugamit kag mineral water dili na gamit ta mo inom ani kung dunay makita kani kay sagol nga ino na tong hugaw tigig ka mo inom ani. Unsa na ka ang Dios na di putli perfect na perfect magud ang Dios. Putli ba walay buling umansa sa sala. Wala musod po siya sa putli higpit walay buling umansa sa sala. Dito magud mo puyo atong Ginoo. Isong sali nga unsa man jud kang pagkasadoon mo jud mo sa Santa Maria. Gibalik na problema. Wala yung pag-asa ni Maria. Ato lang hisgutan na sumala sa Biblia. Nangutan na bitaw ko nimo apil ba sa Santa Maria? Niingon ang pagkasadoon mo sa Santa Maria. Unya karon. Akong pangutana. Sa diha nagihalad si Kristo ni Santa Maria.
naghalad usab sila o sa kapersan nga tukmo. Para asa man to? Na Lucas 2:7. Lucas 2:7 lagi. Di iklaro ni mo ba? Dili City nga diri sa 22. Miabot ang panahon nga si Jose o si Maria magtuman sa seremonyas sa paghinlo. Seremonyas paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Mrs. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Sumala sa nasulat sa balaod sa Ginoo ang tanang panganay nga lalaki kinahanglan ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto sab sila aron paghalad og usa ka pares nga tukmo o duha ka kuyabog nga sa lampati sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Karon mao ni akong pangutana. Sila ng Jose ini og si Santa Maria ang naghalad og sa kapares nga tukmo. Sumala sa balaod nga sugo sa Ginoo o sa Nemesis para asa man tong ilang gihalad nga usa ka pares sa tukmo o kuyabog. Oh, okay, last question na siguro kay naabot naman ang mamumulong national advance na. Ato sa nga tagang tubag tugyutay gamay lang. Sumala na to sa sugo nga katong tukmo isog sa di mo nang isumpay sa Leviticus 5:6. Batasan nila kung makahikap o maagasan sila dugo nanganak mas Maria na dugo ito ayaw nila na sa ilang balaod ni Moises na kinahanglan apan sa Hebreo 10:4 dili tinuod nga makapahinlog sa lato mga ihawon nga tukmo baka kambing karniro tungod kay si Kristo naman ang tinuod nga putli nga halad nakatutulungan to sa li dili na makajustify nga si Santa Maria na ay sala klaro naman kayo na sa li nga Mateo 12:7 na ay taong walay sala. Roma 8:29-30 kama 32 na ay tao nga pinili nga walay sala ang Dios mao'y nagingon. So salamat isang sali nga niabot naman ang atong mga National Catholic Faith Defenders. Tawawan niyo ni kay Puro subali man nagwapo. Ano patong asa naman to? Si Barbinder o Argabio kinakayawan. Dari si Isong Argabio. Vloggers, no? Wendell Talibong, dia na. Si atong presidente, dia. President. Junit Joseph Pababiyabor. Ya, kami pa na. Ibutang mo, 100 di ba butang? Ay. Ay,